sa dihang ikaw ako nagsaw sa timpos ng kalipay. Ikaw, ako, ato ang kalibutan. Ikaw isaad, ako isaad. Nakini atong palabuon hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Pagkamaluipon mo gayon, Inday, sangko sa langit ang akong pagmahay. Misali ko nimo, wala kong matuo, imo kong bigago at ay taro. Ang sabi ngayon, ang di kayo lain. Pagkag na umihan na promise. Suti lang ay, dako yung uyab. Hindi pa taas yung uyab. Matahong dito na ko. Muna niyaran, igo na kagihipahigog mo. Kung manin mo pahigog mo, madaka. Pero sakitan ka, kaya hindi lain. Ay, salig sa mga babae. Mo na gingon nga na-scam ko. Ano yun? Law, Ano mo doon? ay, na, Yun, oh, hindi lain. Nagagool ka? ay, sobra mas kagoon, ikaw kuno. Uyab mo, wa mo magpunya. Naikuyog lain. Di ka makuha na, magpangutan. Di pa lagi, di pa taas tao ay. Bayarong plata. Nga, ikaw, saan po ka? Hindi ka tingog ya. Gool mo ka? Sakitan sa ka? Supra pa. Ay, sobra. Asawa. Tuyog sa lain. Napo pa rin. Napaw pa rin ka. Oh. Scam! Scam pa rin ka. Scam ka! Naku yung gasto. Gibyan! Ano scam? Scam. Ya, ikaw, saan mo ka? Gusto mo ka? Huwag ka hapon. Puro katawan lap trip na doon. Oh, Gool lap trip na. love trip. Kala love trip. Nakas kalsada. Oh, lap trip. Ah, love trip. Oh. Oh, unya Trip ka na katawa wa lap trip. love trip. Oh. Love trip. Katawa. Oh, Food trip food na. trip mo na. Nakarang uso na kang lugo ni. Hangit ka. Ano tawag na? Last trip? Last trip. Kabuhan ko ano. Saan naman tayo puro napungpong matatang tulo dire. Murang ka mga iro ano noon. Agoy, Mga marites. pinero pa ko pre. Oh. Pit. Ikaw. American Oh, bully. American bully. Yeah. Pero gala. Sorry. Bulingit. Hindi ko bulangit. Oy, Pitbull. pitbull. Di magangay pitbull. Bulingit lagi ka. Kita ko mga. Ngaon tayo. Sarap na yun. Ito yung istorya mo. Ito ba? Nga ako mas bukid ba? Yung tawag ka. Oh. Lumista ka. Oh, lumista. Niiko to sa niiko to. Oh, Nana tong taga-bukit. Oh. Ya, kaya dito mo ko pikas bukit yung pista. Oh, yan. Iyon, run! Bukid man. Oh, ikaw. Ikaw, man yun na. Oh. Run! Yan, mahal naman. Run! Ano? Oh. Ito ba po na ko? Oh. Isa, mangaw na. Ah, yan o. Siningkita. Ya, ako pong itubag. Oh. Unsay sudan! Yan o. Yan si Tuban. Ano itubag po siya? Bulalo! Kapasto. Oh, wait ko man! Bukid good! BTV, lingaw, pagkatok bulabog kang pasabog move na. Pagkatawag problema, harun mawala. BTV, Cebu, break it down.